Ako si Janet Lapasanda Lacostalis, taga Cagay, Barili, Cebu. Isa ka matutudlo sa Cebu Technological University, Barili Campus. Na-member ko sa CFI since 2022. Usa nga akong napahimuslan ining assistance is kining Mutual Medical Assistance Fund. Kadtong na hospital ko sa Villas, wala gid kabalo ang in charge nga aduna ba ko'y medical assistance. So 2 days after, bago sila nakaibaw nga na ako'y medical assistance, so mao to nga gi-process dayon namo kay pwede daay siya nako ma-avail. Nanawag mi dayon sa kumbana sa manager sa Barili, akong napahimuslan gayud ang medical assistant fund sa CFI. So, gitagaan ko og 100,000 nya kini dako gayong tabang nako. By that time nga nakaibaw ko nga na-avail nako ang medical assistance sa CFI, nalipay kog dako kay usa ni nga naghatag na kog kahupay sa akong kasing-kasing kay ang Villas dako gid kaayo siya og mabayran. Pag abot gid namo is naka-down mi og 20,000. But tungod lagi wala ko kahuna-huna dayon nga naaday ko CFI. So naka-down pag yun mi ana. But after 2 days nga nangutana na dito sa cashier kung naaba mi medical assistance, so nakainom akong bana kawa magyud ko bisag gamay wa ko kahuna-huna nga naada ko'y assistance. So pag ingon sa akong bana murag naa man siguro, ma'am. So gi-ask ko sa akong bana og unsay ako ang medical assistance. So dito ko naka-remember nga na ako'y CFI. So kadto nga panghitabo is nahatagan gud ko ingon sila nganong karon pa kanisulti, ma'am, so pwede uday yung tako adto nga dili ko mo down og 20,000 kay noon ang CFI sa tanan nga mga hospitals dili ko maguol kay every inject nako is 8,000 ang ako ang kada inject. So nga nakabugat pod akong dughan nga imagine 3 pagkaybaw sa everyday nako nga tambal nga good for 1 week. So mao to akong dakong pasalamat sa CFI nga nakahatag ni nako og tabang sa akong pagka-hospital og dili gyud nako ni malimtan nga kini nga tabang sa tibuok nako nga kinabuhi kay usa gyud nga naghatag nako og dakong kaayuhan pod sa akong kaugalingon labi na sa pagtabang sa akong tibuok pamilya nga wala mi nagkalisod nga bisan pa man nasulod mi sa private hospital pero adunay medical assistance. Akong dakong pahinungod sa CFI, manghinaot ko nga daghan pa og mosulod mo rehistro sa CFI og akong dakong pasalamat sa tibuok branch sa CFI. Happy 55th founding anniversary Cebu CFI Community Cooperative. Daghang salamat.